lola kini. Senyor kang tatay kini, senyor kang nanay kini. Sugdan ni balakhay, mawi akong dungog. Sayo nagipari sa pag-iwog sa sulok. Pagkachi ko panampit, alam sa santo ninyo. Ihalata kinabuya ron, malipay ang Ginoo. Sinulog, siyagit kong puso. Sugod na sa sinulog, kitang tanan magpisinyor. Sugod na sa sinulog, kitang tanan magpisinyor. Senyor, oh senyor, kitang tanan magpisinyor.
sure the next event na to ato pag yung paninduton with the help sa atong 8 participating schools. Pakpakan na to ang atong kapistahan. And pasensya sa atong medyo lapok, no? But again, mas na-feel na to ang atong pagsaulog nga grabe ang effort balancing. Mura man po mo mga acrobats, no? Maayo kayo mo balancing. Mga school heads, teachers, salamat jud kayo sa inyong pagsuporta. Without you, Subad na sa sinulog kitang tanan mangpit senyor. Senyor kang lolo kini, Senyor kang lola